Hello guys, welcome back to my vlog. Na pislit na pod nako ang gi-vlog guys. So napalong siya guys. Humana kog pakaon sa kong mga iro. Karon pahuway nako, maglingkod-lingkod sa ko guys kay nagpaabot ko sa ko ang herbal nga mabugnaw kay mainom ko. Hayha ko mag-milk. Pagilom na dagulag gisapot ra ko maimpas ka nako ron. Gisapot ko guys, galagot ko. Nagpaabot ko guys nga mabugnaw ang akong herbal kay ako ang imnon. Kay para akong tiyan, yung burot naman daw bin, yung tambok na ba ko? Wala pa day kaayo di ay, sabi na kong tambok na kay ko guys, wala man day kaayo. Pero yung burot ang tiyan. Si anak na to kaya itong tiyan ng borot. Hi, Diyos ko Lord! Kainit po dani akong kanoy, nalimtan ako, gipabukalan ako guys, nalimtan ako guys, kay nagtimpla ko pagkaon sa kong irog, sa dihang nalimtan ako ang herbal nga akong giinit ning init nung pakuratan raon na to guys, kay para igupod siya nga init-init guys, imnon, lamira siya imnon, busington, gihapunta. Na, kuan na nalimtan, nagbukal-bukal na hinoon, pestol, parte na hinoong inita. Saman daw? Botsog na ikaw daw? Asyos! Ali mami diri daw mo tapat mami diri kay mag-vlog ta. Ana akong dodong amay. Ang akong dodong amay na mo apil sa vlog ni mami. Ali diri? Anong naupo mo na imong kuan oh? Init pa kaayo guys, oy. Wala na ko giabrihan ang kuan guys, ang kaning amo ang kortina guys, kay kung abrihan ako among kortina guys, ana ra na siya. Kung abrihan na mo gana ko guys, samot og kainit, munang ingon ana ra na siya kay para ang init dili mo lapos diri. Direta sa sala guys, kay di pa makayag inom akong herbal. Na. Maglingkod-lingkod na ta guys, relax na ta ani kay human naman ta sa to ang trabahoon nga pagkaon sa atong mga dogi. Hi everyone! Mamili ko og salida guys. Yung saan ni Jessica Soho? Ay, yun na naman eh. Ako gipangita nga salida guys ba, makatubita yung bana gahikog. Karon guys, gisumpa niya yung asawa guys, kung yung asawa daw kuno guys magkuan. Ang iyahang asawa guys, gisumpa niya nga kung magminyo iyang asawa. Basta magminyo iyang asawa kung kinsa tong lalaki nga makig minyo siyang asawa, patyon sa iyang bana, pero patay na iyang bana guys, nagkuan iyang bana ba, naghikog. Dayon mauto guys nga. Maminyo iyang asawa guys, kay mamatay ang mga laki. Magpakailan man siguro to, tanaan ako be. Magpakailan man. Yung episode man nga full man.
Dili na. Unsa dito nga kuan ha? Wala man diri oy. Wala lang po yan. Alala mo kaya, wait lang. Dili ay mura magpakailan to. Imong kuan oy, imong bayabas, sige kakape diha, imong bayabas imna na. Oh, init mo ka na. Asa unsa man to nga kuan ay lagot ko ay pangitaon wala og di pangitaon mo gawas. Ito nang pagid og gawas nga wala ka. Wala po na kung tapos title. Ha? Ang title ba? Sa title ato uy, limot lagi ko. Ako dai kuan be yung katong nagpakamatay yang bana. Full man eh, full dili man episode, full man. Episode. Magpakailan man full movie man good. Ara. Full episode ay. Hi guys, wait lang guys kay na-busy ko pangita sa salida nga ako ang kusong ng tawon guys. Dayon ay buang. Magpakailan man. Balik ka umok mo ka nga. Hmm? Imong i-stem ng bal. Oh, kan-a. Kan-a kay mukha naman ko niya. Pakit-kit pud siya. Ay, magsutan mo. Ha? Tanong ako. Magpalit ako. Magpalit tag kuan magkatong kuan. Ato tag ubos layo naman kayo. Ay lami kay ikaw kato bitong dagko nga tinapa bitaw yung tangang itlog. Amo ta mo palitan na. Wala may stock dito lang ka kuan gud. Ato na tag merkado uy Ginoo ko kalayo Ginoo. Diya ka oh, di ba na mga grocery dire oh. Hoy. Ambot lang ang nabal ligyan ng diya sila. Kanang dagko nga tinapa ba kay lami magutong dagko nga tinapa kay lami ang iyang unod. Nan naman na daw. Pagkaon na dito butching, wala pa kay kaon butching. Space. Dito. Amo ko anday ko ron mo kanta ko ron. Yan. Awan sa mga pan. Dito kanta ka no? Dara ra cellphone. Nagpakamatay. Hi everyone! Matay. Ay, nagbigti. Bigti daw. Nagbigti. Di ito. Ala, ako ibutang ba? Nagbigti. Nagbigti.
Nagdibti. Bisa maalaala to no? Sigara ko tanaw ko, kailan mo Hapit agi ni ma-impas ni ato ang ma-expire na atong TV ba? Madachiwat siya kung makita-kita, tansi out si tatsi dito. Ha? Na, impas. Hoy, dili pa juga pwede mo undang kung wala pa'y klarong ko anak ko. Di ka pag imong anak. saan ito? So, magod tabi-tabi da yung car. Sa pagani, klaro, magtabi-tabi. Unsa? Wala na, nagdagan ang oras niya. Sige lang, huwag atubang aning TV. Ipo sa. Wala ni boss. Anak ra na eh. Gikuan to na ko ganina. Akong giyap ang motor, isa na lang kabulan, isa ka tuig na. Sayang ana niya mo. Guys, nakita ra gid nako ang katong magpakailanman nga akong gipangita guys, nga nindot nga salida nga hadlok kayo guys, mulantaw ko ron kay na akong bana, dili ko ron mahadlok og wakwak. Anaw ko guys, anawa guys inyo guys. Ang title din niya guys kay kuan magpakailanman the haunted wife, ang iyahang bana naghiko guys. Isumpa siyang bana nga once nga magminyo siya ang mga lalaki nga minyoan sa iyang asawa, mga matay. No, namang nga matay, pila ka laki ang namatay ga. Oh. Ara oh. Nag-loading na. Magpakailanman. Narao, gawas din siya no. Uy, ang sound dito ko violation taan. Na guys, nakita na nako ang salida guys, adlok kayo. Idungan ang kuan na, yung mayabang di mo man. Hello, maganda. Hello, maganda. Anak ba ni Agay ni Charlie? Dato ganun na. Ah. Na guys, ara o. Na mo naman ni yang wala lagi ni nagsugod. Aw sugod man siya burod kuan lang ni siya ba no? Na, tukon sa iyang bana. Na.
Yawa, ano? Matay mo na. Oh, di mamingin na po siya utro. Mamapos siya gyapon. Na guys. Hindi kayo di ka salida guys. Magpalit sa atong kuan. Luto ko sudan. Patuloy na naglatang ko ang kanyang kaluluwa. Ha? Dito, Ito yung sa sabot palit. yan ang Dati rin nakakapanindig na kuan. kalingkod Baka narabi ng o. totoong kwento natin namin sa inyo ngayong gabi. Ha? Sa mister, na ang kaluluwa ay hindi matahimik Daan ka na ba sa pharmacy? nang muling nagpakasala kanyang dating kamya. Ano Yung ang mga superi. sumula ng paghiganti ng isang kaluluwang ayaw Yan, bigyan ang baliktad daw kanyang ako. asawa ng kalayaan na muling magmahal. Saan? Dati man yung Nara yung banag. Huwag kang magkakalibuto. Na, magliko. Hello guys! Ang paggalingin ako sa Dalingaw ko sa salida guys. na walang inaasahan ng pamilya ko. Pakiusap Guys, so diri ra tataman guys ha kay maglantaw sa mi salida guys kay nakita na nako ako ang gipangita nga movie. So salamat sa inyo ha pagsuporta guys sa pag-subscribe sa kong YouTube channel. Ang pig ng tanan. I love you all. God bless.